Patay ang usa ka lalaking rider samtang samdan ang babaeng angkas niini human nakaligis og natagaw nga iro sa Kidapawan City. Apan ang rescuer sa mong aksidente ang angol sab human gibanggaan sa laing rider nga giingong hubog. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Si Gracia dire sa kuano. San Miguel. Lala. Tay. Sa viral video, makita ang pagkalisang niini mga rescuer o residente sa kalit nga pagbangga kanila sa usa ka lalaking rider. Samtang nagrescue sila sa rider ug angkas niini nga nadisgrasya human nakabangga og natagaw nga iro sa barangay Sudapin, Kidapawan City, Cotabato, pasado alauna sa kadlawon adlawng Domingo. Gani ang stretcher nga giandam alang unta sa 22 anyos nga lalaking rider nga biktima kalit gipulihan sa laing lalaking rider nga mibangga human kini nalagpot sa iyang gimanehong motor. Rescue na gani, nagtambay na dire, nag-rescue na. Nya. Pero nabanggaan na pud. Gumikan sa hitabo, samdan ang 33 anyos nga lalaki ug 37 anyos nga babayi. Pulos rescuer sa 911 sa CDRRMO sa Kidapawan City. Gidala gilayon kini sa ospital aron mapatambalan gumikan sa mga samad sa lawas nga naangkon. Matod sa Kidapawan City Police, wala kuno kabantay ang maong rider nga mibangga kanila sanglit hubog kini. Gikustodiya na kini karon sa kapulisan. Nalaman ng investigator mismo na lasing itong driver nung nakabangga sa mga rescuers kasi amoy na amoy nila sir no yung alak sa bunganga nung nung nakabangga. Dugang sab sa kapulisan nga ang unang rider nga girescue nakabsan gihapon sa kinabuhi. Samtang padayon sab nagpatambal ang angkas niini nga 22 anyos nga babayi. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha og pahayag ang mga kabanay sa biktima. Itali or ikulong nila para hindi naman sir pagala-gala sa daan at makakos ng aksidente. And then yung mga motorista na umuwi ng lasing no, umuwi ng nakainom, as much as possible sir iwasan nilang uminom while nagmamaneho. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.